Mayong hapon, wala giuyunan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-abli sa klase karong wala pa'y bakuna sa batok COVID-19. Sanglit dili sa masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante. Samtang gidepensahan sab sa presidente ang pagpalit og mas mahal nga PPE alang sa mga medical frontliner aron nga masiguro nga protektado sila. Subli sab niining gisaway ang mga LGU nga dili nagadawat og mga OFW nga muli sa ilang probinsya. Ano ang report ni Regine Lanuza? Subay sa padayon nga pagbatok sa nasod sa COVID-19 pandemic, gibabagan mismo ni Presidente Rodrigo Duterte ang nakatakdang pag-abli sa klase karong bulan sa Agosto ning tuiga. Sumala sa presidente nga dili masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante hangtod nga wala pa'y mamugna nga bakuna batok sa COVID-19. Unless I am sure that they are really safe. It's useless to be talking about opening of classes. That's probably mine. Para sa akin, bakuna muna. Pag nandiyan ang bakuna, okay na. Samtang gipaboransab ni Pangulong Duterte ang nahimong desisyon sa Procurement Service sa Department of Budget and Management kung DBM kalabot sa pagpalit og mahal nga klase sa personal protective equipment kung PPE alang sa mga medical frontliner. Giisplika sa officer in charge sa PSDBM nga si Undersecretary Lloyd Christopher Lau nga dunay mga PPE nga mas barato kung itandi sa ilang gipamalit. Apan dili sigurado nga maprotektahan ni ini ang mga medical frontliner. Busa, mas gipili nilang mupalit og mas mahal nga PPE din sigurado sab ang kalidad ni ini. Ang advantage po lahat ng sinusuot ng mga doctors natin, kahit yung head cover and shoe cover, it does not promote growth of viruses and bacteria, which is very important. Kaya hindi po pwede yung reusable. Pagbutsag sa presidente, importanteng protektado ang mga doktor o nurse nga nagatambal sa mga COVID-19 patient. Hearing out now ni Attorney Lau, tama siya. And I would even caution when I said, do not recycle. Because recycle, you have to, yan ang ayaw ko, in recycling, you have to worry whether or not it will cause a new infection. And worse, it would affect the user. Ang user niyan, ang mga doktor. Subli sab, gagisaway ni Presidente Duterte ang mga local government unit kon LGU, nga dili mudawat og mga overseas Filipino worker kon OFW nga muuli sa ilang mga lugar. Sumala sa Presidente, ang national government lang ang mamahimong magpatuman og restriction sa pagbiyahe, o walay katungod niini ang mga LGU. Gipuntusab niini nga dako ang benepisyo sa nasod sa mga OFW. Busa, importante nga mabati sab nila ang ilang importansya. May mga syudad na ayaw nilang tanggapin. You know, I'm ordering you to accept them. Open the gates of your territories and allow the people and allow the Filipino to travel wherever they want. Gimando sab niini nga kung duna pa'y mahibilin sa gialokar nga budget alang sa pagbatok sa COVID-19, gamiton sab kini nga panggasto sa pagpauli sa maong mga OFW. Regine Lanuza, para sa Bayan. Subay sa balita, kalabot sa pagbabag sa presidente sa pagbalik sa klase karong wala pa'y bakuna sa COVID-19, giklaro ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ibawal lang ang face-to-face classes sa mga lugar nga magpabilin sa community quarantine pag-abot sa Agosto 24. Ipatuban sab ang blended learning aron nga magpadayon ang pagtuon sa mga estudyante.